natay mga estudyante nga bisag unsaon mo gahi gid siya. So natapos na ang pagpasa na mo sa grades, no? Grabe gyud ang uban nga mga kauban ako, di gid sila kaagwanta. Pagyaw-yaw gid sila sa GC, manawagan dito as stress na sila. Vocal kaayo ang uban, pero ako gipili na akong magpakahinom, gipili na akong magluom. Hinay-hinay naninguha sa paagi nga di jud ko makapasakit nila. Karon there is one student nga nagpabungol-bungol gyud nga bisag kung saon gyud ako og pandili, wala gyud wa gyud pakabana. So mautos siya na raman siya dito, ga-online na po siya, gisin lagi niya. Hangtod nga special mention yun ako siya. Then, ako siyang gi-chat via private, no? So, ako siyang gi-chat nga kamera. Ang iyang gi-reply sa ako, ma'am, wala man good koy plancha. No? Kay sa amua, ironing man. No? So, ako siya gianaan nga, dong, kabaw ba ka nga ang tinuod nga meaning ining sa tinuod nga meaning sa kinabuhi? Ako siyang gianaan, no? Ako dito na nako siya gi-test, dito na nako siya gi pangutana dito sa ihang matubag, unsay mao na to iya kong silbi pamaagi nga magraduhan siya. So ako by means of practical exam, dito na ko siya gipangutana kay ipasa na man gid ang grado. So mo lang tay akong pamaagi. Ingon din siya nga, wala man gud may plancha, ma'am, ana. So, kami as teachers, so, sige gud may anak nga giseminar nga, ug unsay makaya sa bata, mo gina atong magkuan, dito mo mugos. Okay. So, ako siya giingnan nga, dong, in kaso sa tinuod nga kinabuhi, dong, sa tinuod nga gira sa kinabuhi, dili na ni eskwela, imuha ng kinabuhi. What if wala kay bugas o niya ang imong anak pirting gutuma, unsa may imong buhaton? So naa siya mga answers, mga igsoon. So mao na atong pasabot mga igsoon. Ihatagan na to og mga test, ihatagan na to og mga assessment atong mga estudyante, atong mga bata, para atong masulayan nga nakakuha ba sila o kabalo ba sila nya dili ra gyud sa literal nga paagi. So nakita nato kung kinsay naninguha, kinsay madiskarte, kinsay bata nga motubag yun, no? Munang mga kanigong pag-eskwela, mao man gud ni siya silbi practice, no? Practice ni siya sa ato ang kinabuhi sa umalabot. Nga kabalo gyud kang modiskarte, ug madamlag magkinaunsa ni kinabuhi. Kung walay bugas, magsulatok ra pud ina imong mata. Kay wala man magpakuraw na lang pod ka. Pagkatoy-toy naman lang, no? Sumugi na, usahay god kanang tungod sa kabisi na mo nga di na gid mo ma-cope up ang kanang dalatanan ang modules tungod sa kadaghan kaayo nga mga modules, no? Kulang kaayong oras ay daghan pa kaayo nga mga usa na disturbances, no? Na ay mga kalihukan nga kinahanglan gyud nato nga hatagan usag pagtagad mga ingon ana ba. So muna nga dili gud gani usahay nato matakol tanan, munang malimtan na nato ang tinuod nga tugkad, ang tinuod nga meaning sa pagpa-eskwela nga mao ang paghatag nila og leksyon, paghatag nila og tinuod nga tinuod nga value unsa man gyud ning eskwela og pagpakabuhi. So dili ra ni more on kanang context, kinahanglan makabalo ka, dili ra ni more on content. Dapat kabalo ka kung unsa jud ang deep meaning behind. Kung sa wala kay plancha, di lang pud ka mangita og paagi. So mo bitaw na nga kung kita magkalisod-lisod, mo reach out ta sa atong isig katawo pinaagi sa pagpaubos, no? Sa baagi nga mapaubsanon, dili ta mangawat, dili ta mang-scam, munang uban kay wala man sila kaisog ni ana sila sa utang paagi. Muna mangilad, mangawat, kay di man kabalong mo reach out, kinahanglan ato jung katunon ang pagpaubos mga igsoon, no? Kinahanglan gina ug wala gyud kay mahimo kinsa may dili matandog sa pagpaubos, no? Manghulam ka diya silingan, grabe naman lang pod para ni sa among kuan, no? Ang paglihok na lang gyud nimo, ang pagdiskarte na lang gyud nimo,
wa pag gina nimo buhata. Kadaghang plancha sa silingan, di jud ka kapangita dito paagi, no? Or mo reach out naman lang ka ug wala naman lang jud paagi. Galaom to imo ko gasalig nimo, imong giusikan ang pagsalig sa imong isikataw. No? Sayang kayo. So naluoy ko sa bata. Ako na siya giingnan nga pagpaningkamot sa imong pagpakinabuhi o dili ra ulahi, di pa ulahi ang tanan. So ako siyang giingnan, di pa ulahi ang tanan. Pagpaningkamot sa imong kinabuhi, try and try every day. Try and try. So karon mao na ni akong pamaagi sa imo. Kay ipasa naman ni ang grado. So ingana nga igsuon no. Lain sa kayog kanang ugma damlag magkasikong-sikong ka, no? Unya di pa ka kabalong mangitag paagi. So mauna nga kinahanglan kabalo jud ka nga mangita og paagi. Wala mo sang na hospital ang imuhang kuan anak, pakamatyon lang na nimo o na hospital nagsakit ang imong anak, pakamatyon lang na nimo. Mangita jud kag paagi nga dadon ba nimo dito sa manghililot. At least naad jud kay mga paagi, mga ways nimo nga maura gid imong makaya. Kay kanang manghililot, pwede ra man nato na istoryahan nga wala gyud koy 20 pesos, wala gyud koy 5 kay di man sila mangayo. No, ang imo lang nga makigistorya ka, maluoy ra na sila, di na sila mo balibad. Alang imong pakabat yun. So mangita gyud kag paagi mga igsuon. Ngano man gid in town, no? Nga wala man gid in town paagi, wala lang. Di lang gyud mo effort nga para ra man unta sa ilahang kaugmaon. No, mo bitaw na nga ako pero minsan kung gakuan ining ako ang eldest kay kato akong youngest, siyempre daladon gyud to kung unsay mga lapses sa bata. Kay grade 3 lagi, so mo reflect gyud nas ginikanan, no? Ako dawaton gyud na ako mo reflect gyud na ako isip ginikanan. Pero katong mga grade 7 nga grade 8 mga kaya naman gud nila good, kaya na nila ang ato na lang pag follow up kay marunong pa na sila kay nato. So kita na lang ginikanan mo follow up mo na ako. Magsige jud kog ingon sa ko anak mauni mo ni kanay hinuon wala man pud na mention jud sa GC pero kinahanglan gyud nato atong i-monitor pud ang atong anak no kay tabangan pud nato sila o panalitan igana dili nila kaya nga manghulam og plancha. So kita nga ginikanan mangita tag paagi dito kay ato man na nga ato man ginang obligasyon ang atong anak nga ato gid silang amumahan, ato silang giyahan para sila makatapos sa ilang eskwela, ato silang suportaan mga ginikanan. Suportaan gina to pangutan TLE, English, MAPE, unsa pa din ang mga kuan. Pangutan na pud mga ginikanan. Oy kawang kayo atong mga paningkamot kung pananglitan wala lamang moy pakialam anang inyong mga anak din ha kay alangan naman kami tanang teacher ambi kay gitwilduan may mao kami na lang pud tanan mo magtrabaho. So kinahanglan magtabangay gid ta. Magtabangay gid unta tabadi kay alangan naman ako po'y mangayo maghatag og plancha sa bata. Ingana ba? So kinahanglan na apud tay kuan mga isuon. Munang kitang mga anak kung suportado kay tas atong ginikanan mulingi gyud ta ginikanan kinsay na behind nato sa atong success karon mulingi gyud ta ugma damlag kung kitay makahuman, no? Dili gyud ta ingon nga dili ta mo kuan ita bis tagaan na atong usa ka buok isda nakapaniud to ba na niya nakakuan ba na diya nakakaon ba na dina, no? Ingon ana no simple nga pagpaambit sa gugma.